Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Jerry. Sa dili ka nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bawal na gamot. Akala ko ang mundo. Kay Jerry, kwento na. Asa man tabay? Asa ba? Atos ni Lungga. Kumpleto na data. Uy, na itong mga barkada dito. Kita na ikuang. Kuno na, tana. Eh, man sabi Jerry, oh. Tutas ang kinabuhi ay. Muna akong gusto sa kinabuhi. Inom-inom, standby standby. Di ba? Nindot kayo. Bakit, bakit ba? Pati na ako problema ba? Pat, patay. Naku, dati ba? Sa'yo ta? Oo, sige. Unsa ba ka, Jerry? Wala kay plano nga may eskwela? Kapoy ka na eskwela pa eh. Way na dato ang eskwela. Huwag ka nang pagsige ni mong kuyog-kuyog sa mga barkadang bugoy. Unsa man, madato ka, anak. Lig. Suti ka! Oh. Kaadto na plant na si may puwan ng papa ng mga dami kay Lucas. Apil ka piso, Robert. Ay kabala ka, Park. Kay mag-amping ko nga dili masakpan ni mama ug ni papa. Ya, may gamit ko ginadiling. Sabi sa ipasak ko ba ito? Ako ra lagi bahala, Park. Unsa ra ba ka, Jer? Apit pa rin ang klase. Medyo ka eskwela. Ay, sus, papa, ikalma na gud pa. Di bitaw namudagan ng eskwelahan? Nara man na diha. Eh, o lagi. Dili mo daga ng eskwelahan. Unya kay magkataas man ang edad nimo. Ay, eskwela lang do. Bahala nag high school ka ba? Hmm? Bahala high school ka kutob. Ay, importante ka magka-eskwela ka. Ako sa una-una. But, hindi na kami eskwela, gud. Unsa? Eskwela na, gud. Anong tagang nagbaon ba? Pero padayon gyapon na itong isyu. Nga na mga buhat, gud. Malukoy jud ka na. Oo. Nindot sa nang planuhan, ha? Ay, tirada na, Bert. Mga ina yung mga parents ba? Parents, English ko eh. Ikaw matuyo ba? English ko. Eh, mga ina yung mga Grikana ba? Eskwela na ka. Ano palit ang gagamit? Hinatagan kag baon. Oh. Ya, wala itong gamit to yung inom. Suyo ba? Ay, kanala. Pabik! Tinuod ka doon. Ubalik na kag eskwela. O pa. Ah, maayong hinuon, nak. Nga nakahuna-huna na ka og eskwela. Lipay kay ko sa akong nabati ni mo ron, nak. Pagbinutan ako, ma. Pa. Salamat in taon, dong Jerry. Murag ko ba sa ning mabalik tag eskwela na? Bert! Tara ba ka? Oh, Bert. Nibalik sa kag eskwela? Aw. Ayun. Yang atong sabot ha. So, si Ali kani. Sa man di ay. Pero ugma na. Pakita sa ta sa tong teacher. Aw. Well. Saman, eh, kwarta na. Ani ah. Kay kihatagan ako mama ganina. Okay, okay, ayo. Saman, balita kay tugtari ko kasuyo ba? Sige, palita. Tama ka, Bert. Tama ka. Lamias feelings ay. Hindi ka feeling, Bert. Basta makasuyop. Lagi, lagi, Bert. Bert, ang sa heaven ba? Di ba? Bert, wakanta ko amin na. Kata ka? Di ba, kata Lakas tama! Ako'y nawawala! Nawawala ang isip ko pag nakikita ka! Sita! Ay, kaya na magkanta naman, ay! Unsa magyud ka dire? Di ka lagi mabangpang. Pingan naman po. Sige ano? Hmm? Nagtuo kay wa ko may baho nga nagbiliwan ka sa pag-eskwela. Eh, eh baho ko eh. Nga wala kay sudsud sa imong klase. Oh, Magmahay ro ka no. Kung di gyud ka may kamot ka mahuman sa imong pag-eskwela. Kapuya kay eskwela eh. Huwag yun lami eskwela. Tsaka yung buhaton ha. Hoy! Hoy, Jerry! Ngano ni ano man ka nagpundo ilawom sa mangga? Dili ka ba eskwela? Kuan Mary. Pahuway ra ko. Ah, mao ba? Hoy, Jerry. Pagtarong og eskwela, uy. Taas na ba imong edad? Sayang kaayo, gwapo ra ba unta ka? Ha? Agoy! Meaning, nakalike siya mo. Ha? Unsa ka? May karo to. Tingnan mo kasi nga, gwapo rin ka. Ba? Uligi. Sa ato babay, kinahan siya mo. Ako pa rin mo, mo siya pakuyaban. Subong ka kung ni Mary bay. May suway mo. I love you, Mary. Oh, Jerry. Unsa man ang imo diri nako? Bugal-bugal na. Ha? Dili. Tinud ani taon ni ako taon. Ganahan ko nimo. May chance ba ko? Nimo, Mary? Pwede man ka na akong sugton, Jerry, pero naay kondisyon. Unsa man na? Pagtarong og eskwela. Ay, kanara di ay. Sige, sige. Magtarong og eskwela. Nga, unsa man, uyab na ta? Oh, oh sige. Ako na kang gisugot. Ang gabi ako. One click, oh. Sugot tayo ba eh. Pero malagi, gusto niya na magtarong kog eskwela. Ano ba? Ya, ano to ba nun? Ah! Tumalon ko taon. Musuda ko ganahan ko. Oh. Jerry, abi man ako magtarong kag eskwela kung magkauyab ta. Umalagi gihapon. Sige malagi gihapon ka kuyog-kuyog sa mong mga barkada. Sorry kay Mer ha. Unda na ko eskwela. Unsa? Nganong mundang man ka? Kapay nang ko kay eskwela ko. Sa sunod tuig na lang ko mapadayon og eskwela. Mer, dili ka busy? Dili man. Nga naman di ay. Niingon na gud si mama magpapa. Nga pa suruyon ka sa amo. Nga naman. Ano? Basin ganahan daw sila nga makikistorya din mo. Oh, oh sige. Mato ko sa inyo. Oh. Hain mo naman mga ginikanan. Mingaw malagi din sa inyo. Ah, kining. Uwa, bitaw sila si mama at papa, Mer. Istorya to na ako nga nangita sila nimo. Ikaw ba salbahis gid kay ka uy? Ay nalang kong kasuko ko. Uy, uy! Ayaw ko gaksa uy, unsa ba? Ganun din kapag Ulit mo ta. Jerry, Jerry ayaw. Salbahis sa gid nimo uy. Giilad gyud ko nimo da. Ay ta, nga naman ko di ay ba? Uya bitaw ta. Unya, kung mabdos ko. Oh, mag-ipon ta. Jerry, Ako'y nahadlok ni mo kalaki, Jerry. Nga naman ba? Mangano karon, itugaan mo si Mary. Uminitabo ninyo. Unsa pa? Pangandam do. Kaya kung mamadlos kayo si Mary, pangita yung trabaho nga ibuhi ni mo siyang pamilya. Pa, Eh, niundang ka kayo eskwela. Magkalisod-lisod ka dyan, sumabo. Jerry! Jerry, bangon na oy! Kay di ay nangita nimo. Jerry! Oo, ma, bangon ako. Kitsa ba kayo nangita na ako? Oh, Mary? Kasayo ko naman ni asamo. Moipon ako nimo dinhi, Jer. Ha? Ha? Nga ano ko taon? Mabdos ko, Jer. Unsa? Ah, mauna. Mabdos ko. O karon dili ka makalikay sa imong obligasyon ako. Moipon ko nimo dinhi. Mary? Mauna ni akong giingon ni mo nga kinahanglan kay mangita og trabaho kay may buhion ka na. Unsa ba sa trabaho ang akong sudlan pa? Tawin mo na problema. Ayaw pangandoy nga makakita ka og mayong trabaho. Uwa man kinahuman. Hala pa kamot nga makakita kang trabaho. Pangan ka magsud trabaho Bart. Migo kita oy. Sige, bay. Huh, kinahanglan gyud ko kwarta ron da para sa pagpanganak ni Mary. Kay bahala nimo. Migo kita oy. Eh, ugma. Sugbar ka trabaho. Kapuya ba ng trabaho, oy? Init pa kaayo. Uy, dire! Saan na ng siminto, be? Ibalik na, dire! Oh, sir. Dali, dali! Kakapoy ng trabaho, oy. Ay, dali. Nagkaroon pala ang tapos ko pag-eskwela. May nindot na ang takulong ng trabaho. Bawat yugto ng sandaling Dako ang akong pagmahay, nawa ko magtaro nag-eskwela. Kay gipalabi na ako ang bisyo. Hinahanap Ang nahitabo, niya ako magtrabaho sa construction. Init og uwan akong gisaguban aron may makaon ang akong pamilya. Gini na lang kutob ug daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong suwat tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Jerry nga taga Dumanhog, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga likulahan, bawal na gamot. Pangarap.